Ay, mas Kapitan Tinubo! Hey! Nagdala ka snack? Dito kap, kay gutom na po, di ba? Laro kay ba, snack ra jud ang giapas ani nila. Relax lang ah, kay kuhaon sa nako. Sige Kap, paabot kami! Ay, salamat sa snack ka mi. Oh, ano sabi naman na? Aw, tubig-tubig sa gud mo kay wa magyapon mo nilihok. Ah, mangulit tayo! Way balik klaro na eh! Grabe pa kay makatanaw oh. Mura jud day mga kalagot ba. Kap, nga nang ipatawag minimo? Ipatawag ta mo kay tagbo karon. Ay, uday kap no, namali tagbo karon. Pasensya gyud kap kay nakalimot gyud mi. Unya, usay buhaton mo ana. Let's go, mangutana pa jud og unsay buhaton oh. Magmarites ra mo. Magtaro ha! Uy, relax lang diha, basig musaka na imong high blood ba. Klaro ang manghilo mo diha oh, kadagan na nagbasura. Sapa pagkagwan? Sapot na tiguang na. Pagilam diya! Ay dili, ugma pa mo magsugod, kaklaro anang karon ta mo gipatawag. Siyempre karon jud mo magsugod. Ano ka ng snack? Ah, wa pa gyud kasugod trabaho, mangita nag snack. Trabaho sa siguro tamad bago mangitag snack. Gutom na tigulang na. Oo! Sige na, pagsugod na mo, basig maglalis pa noon mo diha. Kape kap. Ay, unsa mga pagkatrabahuhan na, mura magikuwit na nimo mga sagbot. Bad, tarong nga po diha. Usog mag-snack pero dili ka balo maglihok. Pagilam mo diya! Ay, relax lang diha ba? Ayaw sige pangisog. Basi mahaybad ka Mads ha. Kap, may papatabang ka Kap! Sino kang reklamo? Ay, kabuang, ako'y kapitan diri niya inyo kung patabangon. Mads, paghilom ba basi kasabaan ta karon. Ay, bahala na siya diya ay! Ako pa sa inyo ano, may pagbutarong mong limpyo diha, malipay pa ko. Kana ba, mao na kung gusto, manglihok jud. Tarunga jud inyong idlo ah, kay mulakas ako, kay magpalit kog snack para sa inyo ah. Uy, snack daw! Di ka jud o basta snack na. Kamo say bahala diha, kay mulakaw na ko. Palit ako og snack. Sige kap, kamera bala dire. Bas, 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 bas! Unsa man Mads? Ay, napaglok-liyok oy! Hagwago lang mo! Ngano man ako ang bibi na? Ngano man day Mads? Ilakaw si Kapitan oh! Pwede lang tayo magliyok! Bitaw no? Salamat ba yan? Salamat. Salamat. Kay ikaw ba? Layas man dai kasi muha kay ang imong bana wa man nimo si wa na ate managod. Bilang dila! Atay! Mas Kapitan Tinubo! Oy. Maayo kay mo patrabahoon ba? Murag ako ra jud inyong gibantayan. Wala ka poy! Paningot sa mga miho! Paningot sa inyong mata, mas gisingot pa man gay ko sa inyo ah. Trabaho lagi mi kap. Wala man kay salig sa mo ah. Kap! Nagdala ka snack! Dito kap, kay gutom na po, di ba? Laro kay ba, snack ra jud ang giapas ani nila. Relax lang ah, kay kuhaon sa nako. Sige Kap, paabot kami! Ay, salamat sa snack ka dyan, mi! Oh, ano sabi naman na? Aw, tubig-tubig sa gud mo kay wa magyapon mo nilihok. Ah, mangulit tayo! Way balik klaro na eh! Hala, panguli mo, wa man gani mo klaro mo trabaho. Usog kay mo reklamo ah.